Usa ka dakong kalihukan sa simbahang katoliko ang Jubilee 2025 Pilgrims of Hope nga gikatakdang buksan sa Disyembre 29 ning tuiga. Sa Saulogon ang Jubilee kausa matag 25 ka tuig nga katapusang gisaulog niadto pang tuig 2000. Subay niini nangandam na ang simbahang katoliko uban usab ang pakigalayon sa mga ahensya sa kagamhanan aron mamahimong hapsay ang kalihukan. Iprosesyon ang Jubilee icon nga mao ang dakong krus nga isakay sa andas tungod sa kabugat niini gikan sa Kapitolyo sa Subo hangtod na sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gibahin sa mga distrito ang mga simbahan ubos sa Archdiocese diindungan nga himuon ang pagprosesyon sa Jubilee Cross. Mahinungdanon kini alang sa mga tao nga makasalmod sa Jubilee celebration diin makaangkon og plenary indulgence. This is the status, the original status of God's children, that no one is a slave. No one should work as if he is a slave. There is this freedom of the joyful celebration because we are all children of God. To support the objectives of the Supuswak. So the opening will be in 4 areas. Kining procession na ako ang i-describe ninyo is only concerns the procession for the Metro Cebu, because Karkar, Danao, Bantayan, I would like to believe, are organizing their own processions.